Sabay nga, upo-upo man tabay. Ang bay, mangawat man tabay. Ah, hindi naman awat, upo-upo day. I love you. Ay, sabay nga, upo-upo man tabay. Ang bay, mangawat man tabay. Ah, hindi naman awat, upo-upo day. Di ka magkurong kay. Bay, bantay ka ng cellphone bay. Tanong ka na sa motor? Pero before ta mangawat bay, planuhan sa nato bay. Sa dili pa. Oh, sa dili pa ba? Dili pa nato mabuhat planuhan nato. Sa may plano to bay? Unsa may plano ni may mo kay bay? Hindi ako plano bay kay mga awat og cellphone. Ano naman na, maura akong plano ikaw. Ano ko'y plano bay pero secret lang bay mauwa mo ka bay eh. Sige, kita naman ka, kita naman nakabati. Di manabi niya ka sa laing tao, mauwa ta. Mauwa man ka nga sabot. At mao na itong giplano kay para mahapil atong kuan. Pero alam sa baha? Dili unsa man tong plano. Di na ko'y plano mo katong kawat to cellphone. Kawat ako diyan. Di na ko'y ako apod pero secret na ma-surprise lagi ka ha? Oy. Surprise ko ha. Wala lagi. Nago nang puta diri bay kay pero hindi kita masakpan bay. Ana man ang kawat to. Mo gani. Dili ko Madakpan ta ba di mo tadakpo no? Ambot na pugka mutanas ko tadaan niya oy. Kaya ako lay unang plano. Ika surprise mo nang imo. Sige sige. Oo nga. Tanawa. Ang lagi kawatan ko! Kuya! Kuya, tapang ko! Tumba akong silpong ikuha! Yo! Silpon! Lods! Lods! Ah, Silpon, Lods! na nagkawat. Nagkawat, Lods! Sa panon bay na sa kulit Oh, no! Lods! Kapit sa kulit Oh, Lods! Ano ang silpon ito? Wa, Lods! Lods! What? What's our business? ano, ilusog, malugi mag. Kana kasalira lods? Porta. Na. Sa ni po ni alin ni. Pagdali ay animal ka. Yo! Ang silpon ikuha! Kamu biya pa sa lag mo. Tumba akong silpon ikuha! Yo! Amo. Oh, enggak kawatan. Tago-tago gina. Look, asa. Mana bay? Kabay.